Maayong adlaw na sa mga igsoon, ikagaw ug parintis sa pagtuog sa hustong pangatarungan. Kini si Alwel na sa bog hinautonta na sa kadagaya sa pagtuog, sa kabaskog sa paglawas ug sa kaabunda sa kaalam. Dugay sa tang content no kay natay mga kalihukan sa CFD ug sa BCBP. Sa CFD dito ko Basbati kauban si Bro Alan Javier ug si Bro Nuidura. Shout out ninyong duha. Og shout out usab ni Father Antoninos nga maoy naghanay sa tanan ug sa tanang CFD sa Masbate. Padayon na akong giampo hangtod karon ang inyong malaho tayong kadasig sa pagmantala sa maayong balita kay mao kini ang kinahanglan sa Dios. Ang gugma nga walay paglubad ug kahibalo mahitungod kaniya nga atong Dios na nasa Osias kapitulo 6 bersikulo 6. Sa agining pitugo buhol usab giimbitar ta ni Father Prime ug nagtukod ta dito og CFD chapter kauban si Bro Nestor Abad Mendez ug ang manggiidan nga si Bro Alan Javier. Shoutout usab diha sa Talibon San Jose Porok 3 ang maampuon cluster nga gipangunahan ni Bro Hermes Sumalinog mausab ang atong CFD chapter president diri sa Talibon. Atong ipadayon ang atong nasugdan. Nasad tay topic sa BCBP Talibon chapter no para sa nag-CLP o Christian Life program. Shout out sa tanang BCBP sa Talibon o sa mga CFD sa tibuok kalibutan. Shout out ninyo tanan. Sa akong BCBP chapter head nga si Bro Architect Denny Ambas. Shout out mo diha bro. O kang Bro Ruel Artiaga nga akong katambayayon sa pangutana tubag diha sa CLP program. Condolences to the family of Bro Ruel. Matay si Bro Ruel no. Imo gid ming gibiyaan bro. Atong iampo ang kapahulayan nga dayon ni Bro Ruel nga unta mahaipon na sa mga pinili sa Dios human kabadbari sa gapos sa kamatayon. Bueno, magsugod na ta. Ang atong 12 ka mga apostoles kumbinsido gyud og nahiusa sa ilang mga panudlo mahitungod kang Kristo. Klaro kaayo diya sa atong deposito sa pagtuo nga ilang gimantala nga si Kristo ang ikaduha nga persona sa Santisima Trinidad. Dios gyud siya nga nagpakatao. O kay Dios man siya nga nagpakatao, Dios usab siyang nagpakamatay. Ug mao ni ang sukaranan sa doktrina nga God died o Dios namatay. Mga ari dapit sa tuig 2001 no misuod ko sa Baptist nga eskwelahan sa mga bata kay to didto nag-eskwela akong pag-umangkon nga elementary. Giingnan ko sa pastora, Dios patay man mo brad. Among Dios kanon buhi man. Inyong Dios namatay. Ya, ingon sa to siya, hapit na Biyernes Santo brad, hapit na pagmamatay inyong Dios. Bino ako siyang gitubag biblically niya. Gingnan day ko niya, nagsimbahan mo Dios brad. Mao ko sila nga kung makatubag ng galitas pangutana, budagan din na sa Dios. Ang atong hisgutan karon mao ang God died. Unsa man gyud? Namatay ba gyud ang Dios o wa? Kanang pulong Dios namatay. Literal ba gyud to nga namatay o pananahon ra to? Literal ba to o hulad pamulong ra? Literal ba tong pagkamataya o figurative ra ba to? Sa dili pa ta mo asdang sa God died issue, kinahanglan nakahibaw tagdaan og unsa og kinsa ang Dios. Kinahanglan nahibalo kita og unsa ng death o kamatayon. Kinahanglan nahibalo kita og unsa ng nature o kinaiya. Kinahanglan usab nakahibaw ta unsay buot ipasabot anang persona, hypostasis ug suppositum. Kinahanglan nahibaw ta unsa ng hypostatic union. Kinahanglan nahibaw ta unsa ning communicatio idiomatum o communication of idioms sa English pa. Kinahanglan usab nahibaw ta kung unsay buot ipasabot sa literal og figurative. Lisod man kaayo og makigharong ta niining tapika niya, daghan patag wa mahibal-i. Mao na nga labing maayos nga tanan nga mahibaw ta og sa unsa og sikinsa ang Dios ug unsa ang kahimtang sa kamatayon sa Dios. Nahimong ingani ang kahimtang sa Katolikong simbahan karon tungod sa pagpanalipod sa mga church fathers sa matuod nga pagtulun-an may labot sa ikaduhang persona sukad sa iyang inkarnasyon hangtod na sa kamatayon. Ug tungod niana daghang mga erehes ang gipangsalikway.
Bueno, sa sunod video atong hisgutan ug unsa ug kinsa ang Dios.